Ready na? So atong palakpakan ang atong affirmative speaker gikan sa Cebu, Brother Efren Yap de la Piña, mopadayag sa tima pamatud-an nga mga tao nga adunay gagmay mga sala moagi sa purgatorio sumala sa Biblia. Ang imong 15 minutos, Brad Efren, magsugod sa imong pagsugod sa imong unang mga pulong. Timekeeper, ready? 10 minutes. Atong ihatag ang microphone sa 15 minutos na pagpamatuon. 10 minutes. Salamat niyo, Brad Paul Alimaw, sa mga converted pastor from Jehovah's Witness to Roman Catholic. Maglalantugi. Niya sa ka-active nga preacher sa RCC Roman Catholic Church. Ijibol, si Brad Ridaro, niya Joseph Silos, o gato pinanggang at pang Brad Pastor Ismail Bainting di Batidor sa Bohol. Suma sa di mga mga kasabutan, ibasa na ini Bola 5 di sa Tagbilaran City, Bohol, September 14 year 2025. Nga pamatudan ko nga ang tao nga gagmay sa bagi o purgatorio. Usa ka na ka pagtulunan sa simbahang Katoliko Romano ang purgatorio matod pa sa Latina Vulgata ang explanation sa 2 Macabeo 12:45. O imong tanawon ang Sikan Maccabees chapter 12 verse 45, ang pagtulunan sa simbahang Katoliko mawang purgatorio. Yaon sa maning purgatorio, ang purgatorio sa kahimtang o lugar ng tao mamatay, ang meaning sa kamatayon, suma sa tubig 4:3, panagbulag, lawas o kalag. Ilubong ang lawas, kalag o gawas. Unya hukman siya, sumala sa nabuhat niya may bagdautan. 2 Corinto 5:8. Dagkog sa asay butang adto sa itawag sa simbahan o sa Biblia sa Pinideg 20 Muscologies, impierno, kastigong way katapusan, itawag na og eternal separation from God. Buto sabot mga kaigsunan, ining hantos hangtod ba? Mura na kaning impierno, mura na og mura pananglitan si Brother Ridaro ba, ibutang ko sa kakwarto. O niya, kumplito, aircon, pagkaon, tanan yun. Pero wasa kay gawas-gawas. So matawag sa nag-impierno, kastigo man na. Ako lang gidescribe, kaya pareham na watakado. O niya, munang, niya, unsa man na dia, ang mga dagkog sa nasa Pinideg 28, ang nakasa, itambog sa linaw, magagot ilang ipon, hangto-sangton. Mateo 13, versikulo 42, kamas kwenta. O niya, karang sala nga dagko, niya, way sa, atolan ng giskutan ako, mga kiksunan, ang langit, impierno, to elucidate pa para masabdan kung sa'y purgatorio. Kaya di pa niya masabdan kung di na to iskutan doha. So ang langit, gitawag sa 35 sa duway rin sa Bible, duway Isaias, everlasting joy, dalipang way katapusan. Buta kaya wa sa takasuwayan na. Matod pa ni Santa Teresa of Avila, nahibawan na mo mamatay na ka, pauna lang mumuban. So muna siya ang punto sa kahimtang o lugar langit o impierno. Nya kaning gagmay sa dili matok langit kay iyon ang Revelation 21 verse 27, nothing unclean will enter the presence of God in heaven. Sabi niya pa, why bulingon makasud sa gires langit? Kay nakaigamay sa di makakasud sa langit. Dagog sa agamay sa di sa matok impierno. Kaya dagko magsang ng impierno. So unsa maning asa maning punta ang kalag, human way of talking ang kalag. Muna si San Pablo mingon sa 1 Corinto 3:15, dere sa gamayng Biblia 1 Corinto 3:15 na ingon, muagig siya kalayo apan maluwas pa. Ingon dere sa 3:15 mga kaigsunan, ingon dere sa 1 Corinto 3:15, if anyone destroy 1 Corinto 3:15, wala ining
Ningon diri nga this teaching of this verse, 1 Corinthians 3:15, implies the teaching Christian tradition on purgatory, venial offenses. So, venial offenses sa uno explanation sa 1 Corinto 3:15. Unya, muna ang gagmay sa mga kalayo apan maluwas pa. Sa ito ba, kung saan maning kalayuha ang ipasabot? Ang kalayo, muning kastigo sa nakasa o gamay, kastiguhon siya sa purgatorio, pero temporal punishment. Linisan siya dito, sakmiton gikan sa kalayo. Judas 1:23, sakmiton gikan sa kalayo. Kanya ang nasa impierno di mo na masakmit Dili mo na masakmit kira sang niluwas man. Di mo do muning itawag sa Katoliko purgatorio. Kira sila purgatorio man. Unya akong English dili sa Douay Rheims Bible tumasaw ng purgatorio samtang napay hayag ba ang dili sa kuan ba kining sa there is a purgatory. So, klaro kayo mga kikson, klaro na ba? Oo. Klaro na kay pura ko matao buwan. Gila. There is a purgatory. So, usa ang purgatory sa kagugma sa Diyos na katong nakalapas o gamay, silutan mo sa gamay. Kato nakalapas og dako, silutan sa dako. Asa mabasa na? Si Kristo mingon sa Lucas 12:47-48. Unya sa 1 John 5:16-17, adunay sa Revised Standard Version Bible, English, mga kigsunan, nagi dire sa Protestant Bible. Mortal sin. Sa ito pa, nakikitawag ko kining 1 John 5:17-16 nga adunay 3 minutes. 3 minutes lang. Time. Daliara no? There is sin that is mortal. Oh. Sa ito pa, o ya, sunod, do not say that you should pray product. So adunay sala nga dili mortal. Sa to pa ay mortal ay salang dagko. Nya kana salang dagko dili matos langit, dili matos purgatorio, impierno. Agag may sa nga nangamatay ari gus purgatorio. O man ay panudlo asa mawasana sa ato nang gisitar mga kigsunan kay ang purgatorio sa ka kining usa kay practice sa simbahan, the teaching of kining purgatory is a practice of prayer. Pray for the dead. Oh, pray for the dead. Nya nanay gitawag og biblical na grounded gina sa divine revelation, Holy Scriptures, 2 Maccabees 12:45. Pray for the dead. Nya ang langit di mamampuan mo, ang impierno di mamampuan. Klaro na ang makalag na sa purgatorio, ang buwan pamisahan aron madalig hawas ito. Balanitan na si Brad Ismail Benting 100 years katuig. Imo nang pamisahan para madalig hawas padung sa langit. Kay all souls in purgatory will go to heaven. Di na matug impierno. So hapit naman galagalag sa kay September 14, 2025. September, October, November. Akadang sabat November 1 anto. Sa to ba munang mamalandong ta nga worldwide na tibok kalibutan. Safe ni sibo, gi-mention ni Pula 5, dara, gad ka natay, mga kigsunan. Kanya, 1 oras? So muna akong presentasyon, suma sa Rules of Debate, ang akong gitabi, suma sa Art and Competition Debate, page 215, ana siya mangutana sa kay the center of this discussion regarding the purgatory nga linisanan o ugasanan sa makalag na gagmay sa apan maluwas pa kaya di mo tumulos sa naggulat. Salamat o maying hapon sa Plaza Rizal, Tagbilaran City, Brad Pula 5. Okay din, salamat Brad Efren Yap de la Piña sa imong 15 minutos nga pagpabuhagay sa imong presentasyon aron pamatud-an nimo ang tema
nga ang mga taong adunay gagmayng mga sala moagi sa purgatorio sumala sa Biblia. So karon dili ka pwedeng mulingkod o dili ka dapo-dapuhan ni Brad Ismael Bahinting sa iyang naglagubo o nagbaga-baga nga mga pangutana sud sa 10 minutos. So, Brad Efren, andam ka na sa pagtubag? Brad Ismael, andam na? So, ang 10 minutos timekeeper magsugod sa pagsugod ni Brad Ismael Bahinting sa pagpabuhagay sa iyang unang pangutana. Salamat, Brad Paul. Unang pangutana, Brad Efren. Sakto ba ko sa akong pagdungo o pagsabot nga ang purgatorio dapit nga adtuan sa namatay na nga tao nga ninyo pagamay og sala unya sa maong dapit kalayohon kalayo siya. Sakto ba ko sa akong pagdungog ug pagsabot or nasayop ko? Sakto imong pagdungog nga moagi sila kalayo apan maluwas pa. Ana sa 1 Korinto 3:15 suwat ni Apostol San Pablo. Karon kay migamit man ka og mga teksto. Unang teksto nga imong gigamit kay dapit man di ay na lugar man di ay ng purgatorio. Migamit pa ka og Judas versikulo 23. Unya partay naman tong muadto sa purgatorio. Gigamit nimo ang Judas versikulo 23. Akong basahon sa sugod sa 22. O patuuhan ninyo ang uban nga nagduha-duha, buhi ang gisultian. Luwasan ninyo ang uban pinagay sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang uban kaluy pinagay sa diniugan sa kahadlok nga pagadumtan ninyo bisan sa ang bisti nga nabulingan sa unod. Pangutana, imo man ang gigamit kapag support sa purgatorio. Patay man ang niadtog purgatorio kalag. Kini bang bersikulo nga imong gigamit nga Judas versikulo 23 patay niyo buhi? Ang kalag wa man ay kamatayon. Yung man ang Judas 1:23 sakmit gikan sa kalayo. Kay nasakmit man na pinagi sa pagkampo, masakmit na siya ang kalag na sa purgatorio. Pero imperno di man dira sakmit mo na. So why kamatayon ang kalag, Brad Ismael Bahinting? Okay. Base sa teksto, inigbasa na to buhi ang ipasabot. Kay buhi man siya, asa mo siya nadapita sa purgatorio, buhi man siya, asa mo nadapita ang purgatorio nga yung gipunduhan. Aron sakmito ni mo. Pareha kita, watakato, buhi pamantar eh. Ang itudlo sa simbahan, malugar ka kahimtang na ang temporal punishment matawag ng purgatorio. Temporal is place or state ba. So lugar, di mo na matultulan, misteryo na siya. Basta mo na itudlo sa RCC, nga sa Biblia nga temporal punishment ang kaning purgatorio. Maluwas pa, masakpit pa pinagi sa pamisa pagampo na to. Mr. Moderator, objection na. Ang akong pangutana dili referadog patay kay gigamit man yang Judas versikulo 23. Ako ganing gipundar sa versikulo 22 nagingon og patuhuan ninyo ang uban nga nagduha-duha. Referadog buhi. Imo mang gigamit para sa patay, Mr. Moderator. So, follow-up question. Okay. So ang objection ni Mr. Bahinting iya tong palugdang tong iyang pangutana nga buhi pa na og patay tong bersikulo nga imong gibasa. So gusto nilang ipaklaro ang imong tubag buhi ba to patay. So dahil pagkahuman niyang tubag bro, ma-proceed ka sa imong next question. O kanang pulong sa Diyos ng ibasa, Hebreo 4:12, ang pulong sa Diyos, hait pasis parang doy swab doa ka explanation. Matawag siya nagbuhi, pero kanang 22, 23, sakmit gikan sa kalayo, kanang kalayo mo nang itawag ko purgatorio, nga masakmit ba siya kay imperno kayo, di man masakmit ang sangtod man, gitawag na og eternal separation from God, eternal punishment naman na. So masakmit pa, maluwas pa na siya. Parang 1 Korinto 3:15, muagi kalayo apan maluwas pa. Okay, ang akong pangutana maoy sundi. Ang pangutana nako ginamit ang maong teksto. Pasabot mga ni sa 22 nga silang mga nagduha-duha. So referado sa dili ni niagig kamatay.
So wala nimo adtong purgatorio. Karon apo kang gipangutana kay wala man nimo adtong purgatorio kay buhi man eh. Asa man dapit ang ilang purgatorio nga ilang gianhaan karon nga imong sakmiton kay buhi man sila, asa man dapit ta? Kanang buhi bitaw na kanang kalag di mo na mamamatay. Kuha na siya buhi ng kalag. Kay ang meaning sa death is the end of the earthly life. Sa panagbulag sa kalag ug lawas. Nya kana siya duha lagi ka meaning. Pwede buhi o yun ang kunay mo ha. Pero na say kamatayon nga separation nga naa sa purgatorio nga masakmit pa siya. Mr. Moderator, wala to baga kung objection, Mr. Moderator. Ang iyahang gisaysay, Mr. Moderator, kalag pwede buhi. I'm not asking sa kalag na miadtog purgatorio. Buhi ang teksto nga imong gigamit para pang purgatorio. Kaya nga gipugos na kagpangutana. Kay buhi man dili ni agkalag nga niadtog purgatorio. Ako to bagag kalag kay dili ni kalag nga niadtog purgatorio buhi ni. Kay buhi man sila. Kung follow-up question, So ako nasabtan no ang buti pasabot ni Brad Ismail Bahinting buhi, buti pasabot wala pa mabuwag ang kalag sa lawas. So ang iyang tubag kalag nga nibuwag na dikan sa lawas. So ang punto ni Mr. Bahinting sa base sa bersikulo unsa man daw na nga tao kanang buhi nga naghiusa pa ang lawas o kalag. Mao ba nang bot nimo ipasabot ay palota Mr. Bahinting kay ato ipatubag ang Brad Efren? Ako nang ipasabot nga buhi. So sa inyong side kalag ug lawas. Wala man mamatay kay nagduha-duha magani. Kauban man ning mga grupo sa mga tao. Ang ako pangutana nga wala nimo tabag ang ni. Kay buhi man ni. Asa man dapit makita nimo sa buhi nga imong sakmiton gikan sa kalayo nga purgatorio. Asa man diyan? Sa buhi. Ganing buhi lagi ang gikanan na namatay. Suma sa Ecclesiastes 2:17. Ini kamatay sa tao mo siparit ang kalag. Nya tuas purgatorio masakmit siya sa kalag sa purgatorio pinagi sa atong pagkambo o pamisa. Sakmit gikan sa kalayo. Di naman masakmit ang impierno. Sumunod ito bagang Mr. Morito. Mr. Moderator, ang akong pangutana, asang dapita kanang tawhanan nga buhi? Ay ko gamitag patay kay buhi lagi ni. O, naay mga kauban na nakasala man gamay. O, sakmita sa purgatorio. Asa maron ang purgatorio niya? Kay kalayo man to. Lalay buhi pa na. Ang purgatorio sa Katoliko patay na. Ibo ang kalag. Nya hingamit kag bersikulo. Ito baga, asa man karon diha ang purgatorio nga pangpatay naman na asa maron diha ang purgatorio anang tekstoha. Ang punto atong so I need to qualify my answer. Na may buhi pa pero nakasa sa gamay nanay ang purgatorio. Nya nakasa ko nako munang nanay ang impierno kay suma sa panudlo sa simbahan ang impierno purgatorio langit usa ka state kahimtang na. So muna di ka kinahanglan mo adto dati sa place sa man lugar man na. So ang dogmatic teaching sa simbahan kahimtang naa niya ang purgatorio. Kung makasa siya og gamay, kung makasa siya kadako naa niya ang impierno. Muna state muna dogmatic teaching na siya. Muna ito bagbrad. So one last question. Dali ara ba? Okay. Ang ako pangutana karon kay ang definition sa inyong purgatorio ini magkahimatay na. Asa man sa opisyal sa doktrina sa Katoliko nga ang purgatorio bisag buhi pa na anay purgatorio. Asa man nga linya sa inyong libro nga buhi pa na anay purgatorio niya. Bidabi ka atong klarohon ning mohang istorya kay na may purgatorio buhi. Asa sa dili ko ako mangutan ng bersikulo sa Biblia, Mr. Moderator. Asa sa inyong official doctrine sa Catholic Church nga ang purgatorio kung buhi pa makasala na anay purgatorio niya. Ang Catechism of the Catholic Church number 1033 ang impierno na ganyan nagiskutan ang impierno state mo kuan sa simbahan wa mo gamit og lugar ay mo pukutan lugar man di na mag-abot atong punto kay state man ang impierno state ang purgatorio state sa ang langit so kahimtang ba kung kahimtang kumungutan na ka asa lugar na di ta mag-coincide mag-abot so ang gigamit sa simbahan dogmatic teaching ang purgatorio usa ka kahimtang 1031 the church name purgatory usa ka state kahimtang na. So munay
Akong tubag, Mr. Moderator Paula Lima, base sa dogmatic teaching. Okay, so time na no. So atong palakpakan no ang ilang pagbinayloay sa ilang mapangutana. So Brad Efren, pwede na ka makalingkod dito. O atong ihatag ang 15 minutos nga pagguba sa tema nga gipresentar ni Brad Efren Yap de la Piña nga pamatud-an nga ang mga taong adunay gagmay mga sala moagi sa purgatorio sumala sa Biblia referensya. So ang 15 minutos nga destructive speech magsugod sa pagsugod ni Brad Ismael Mahinting sa iyang pagpadayag sa pagguba sa tema. Mayong hapon mga kaigsunan. Sa akong pagpangutana, wala magkadimao ang iyang tubag. Tiaw mo na, nangutana kung asay official doctrine sa Catholic Church. Magpakli naman siyang Biblia. Akong pangutana, official doctrine, wapod sa mo mention og asa. Kaya nigula man ni karon nga nagproduce ng bagong doktrina. Kaya ako nakabasa nyo ko sa mga libro sa Katoliko nga ang purgatorio, reparado ragyod og namatay na. So, mugula karon nga nagpataka og gamit ang akong kaatbang. Tuura ba yung mga tao kasi ifti ka? Nagpataka gamit buhi maning Judas 23 is not applicable to purgatory. Kung naamay purgatorio, kami wala man. Pero dili siya applicable. Now, base sa definition o gitubag ni Mr. De La Piña, primero na kong pangutana nga wa ba ko masayop o sakto ba ko nga ang purgatorio o sa kadapit nga adtuan dapit ako ha yan niingon na po siya di na po daw lugar kung naunsa man akong katbang humana sa bitubag ang purgatorio o sa kadapit ako magipauyon yung kong unang pangutana yan ko sa akong pangutana una sakto ba ko, wa ba ko masayop sa akong pagdungog o pagsabot nga ang purgatorio o sa kadapit nga adtuan sa usa ka tawo nga namatay ang iyang kalag diin gamay ang sala nga ibalhin na sa langit sakto sakto ko no wa ko masayop di ang purgatorio dapit nga itiyo dingon sa ang purgatorio state mana di mana lugar di mo na nagkakasinong bagay na niron nagkakasinong bagay na ni pahayaga migamit po siya 1 Corinto Kapitulo 3 versikulo 15. Kung imong istadihan ang 1 Corinto Kapitulo 3 versikulo 11, unang punto, the fire here used to test, not to purify. Istadihi ang 1 Corinto 3:15, gigamit ang fire to test, pagsuta, but not to purify. Kaya ang sala nga gamay sa panudlong Katoliko nga purgatorio inigabot nimo dito sa kalayo sa dugay panahon nimo sa kainit sa purgatorio ma-purge ka mahinlo ang imong sala matod nila dili matod sa Biblia matod nila unya diri sa 1 Corinto nga ilang gigamit paltos na pod nga naman ang teksto is to test not to purify. Number 2, pwede yung wag magkarimao. The fire here, the fire here destroys, not purify. Pag-studian ni mong 1 Corinto 3:15, ang pinuhatan maoy masunog. So dili pag-purify. Dili siya pag-purify. Ikatulo, the believer here is saved, not purified. Ang wording diya sa 15 maluwas, dili purified. Kaya kung purified moingon dayon sila nga naay gamay sala nga i-purify sa kalayo but never gigamitag purify. Another nga punto, no mention of suffering for sin. Sa 1 Corinto wa gyoy hisgot nga naay tawo nga nag-antos dito sa kalayo tungod sa iyang sala. Wala. Di tamaan ra istorya. Di ka sudah sa purgatorio. Kung imong tagaan o kahulugan ang ilang gigamit nga buot ipasagot sa pulong purgatorio, di jud mo igo ang 1 Corinto 3:15 ug labaw nang di mo igo ang Judas Kapitulo 20 versikulo 23. Sa perting ko ba? Sunod sa 1 Corinto 3:15 nga diri, the fire here refers to
to the second coming of the Savior. Study ang bersikulo. Sa Griego, will come. Future tense. Sa inyo kainig tamatay adto man sa purgatorio. But the text ang kalayo, unya pa mo abot inigbalik ni Yeshua. Ngano gigamit pa yun ang teksto ha? Nga ang purgatorio sa inyong panudlo, inig tamatay mo adto man purgatorio. Samtang ang 1 Corinto, unya pa. Sa 2 Tesalonica 1 versikulo 78, inigbalik ni Yeshua uban sa kalayo. Unya pa ang kalayo. Ang 1 Corinto 3:15 is not referring to kalayo sa purgatorio. Kalayo inigbalik ni Yeshua. So pertinggo pa wa makadimao. Wa makadimao. Dagan sang 2 Makabyo kapitulo 12 versikulo 45. Sa Makabyo, nangamatay na, wapon gi-state dito nga naay kalayo. Wapon mag-state og naay lugar nga nagsapir ang aong nakasala. Wala kay makitaan sa 2 Makabyo based on the definition of the purgatory in the Catholic Church. Sumugula ang akong katbang murag naluoy lang kong magunahuna mga kaigsunan. Kay ang teksto nga gipanggamit iyang gipugos nga mulaban sa iyang tema, pero sa tinuoray wag siya mulaban. Yan naman ang akong gihimo nga koreksyon, una gamit sa Exodo kining Judas wala mamao. Ikaduha gamit siya og 1 Corinto 3:15 wag yapon mamao kay sa Griego na welcome. Unya inigbalik niya sa ang buot ibasabot. Future tense na. Nag-isgot siya addressing to the believers in the Christians, in the Corinthian believers. Sunod na bateryo, fire applies to all believers. Works, not some of the souls. Tanawa ra gud. Pag istadihan mo ang 1 Corinto, refers na sa all believers. Pero ang inyong purgatorio at katuramang gamay sala o kuba na pod. I-check ni mo ng 1 Corinto, nag-refer na sa all believers. Pero ari ka sa purgatorio, some lang katong naadtong purgatorio. Dili pwede gamiton ang 1 Corinto 3:15 to prove nga naay purgatory. Kung imong pugson paggamit, matulibagbag na gyud ang imong interpretation sa Bible. So walay purgatorio. Akong tanaw mga kaigsuonan, pwedeng gigamit lang na siya. Sa history, di lang ako ma-mention on sa page, basta part na sa funding pagtukod sa simbahan sa Roma kaniadto. Panahon ni John Pitzel o kuban pang mga preachers sa history sa 15th to 16th century. Diin mga kaigsuonan, ikaw na hibalo, na tungod aning purgatorio nga panudlo, billions and even trillions na ang sapi sa simbahan Katoliko. Amen. Nga naay purgatorio. Pero kung naa may purgatorio ginamit ang bersikulo, wa gyud magtug-an ang teksto nga kana mulaban nga naay purgatorio. Naay purgatorio sa ilang istorya, sa ilang libro. Pero kung gamit na ganing bersikulo, adyaw gayud patuhoa ang mga apostoles nga nagwali sila purgatorio, nga naay purgatorio. Wala gani word purgatorio sa daghang mga English version. Na purgatory, you can never encounter na ay purgatorio o pila ka buok. The first Spanish complete Bible 1569 kang Casidoro de Reina, the first time na translate into Spanish with Old and New Testament 1569, never ni gamit og purgatorio. I found out sobra 50 ka mga Spanish Bible, never murag usaw labing daghan duha raka Spanish Bible ang migamit og word purgatory sa maong bersikulo. Pero bisag mo gamit pag word na purgatory, adto ka gukdon sa definition sa pulong purgatory nga dili mo sibo sa mga teksto nga gipanggamit. Sa mao nga muguba na naguba ng mga igsoon, wa pud makabarok. Akong tanaw, wala makapabarok ang akong pila kami na to. 5 minutes. Wala intawon jud makapaparog og mga punto. Gigamit niya ang bersikulo aron maoy gamitong punto. Pagli pa sa bersikulo, ang Judas dili referado patay.
No, ako lang yung iklaro po kayo. Kay gamay raman dito napahayag niya. Kanya, wala naman kadimao yung tubag. Kay naanaw, buhi po purgatory. Kung maghimog ka daw ta na ang impirno ni mo. Kung gamay sala na ang purgatorio ni mo. Di pagpangutanan ako, kanang mga buhi na may sala nga gamay, na may purgatorio. Haman ron diha ang purgatorio. O di na pumutunong. Base sa definition. Sakto ni mo ang versikulo. Ayaw ang definition sa purgatory. O musibo ba ang versikulo? Di kasi musibo. Sumugula mga kaigsunan. Iniining kagabion. Akong igsoon, Brother Efren, hinao nga ang 2 Pedro 3:16 yun niya dunay mga sinulat ni Pablo nga lisod sabton apan gisinayop no gituis sa mga walay alamag sa ubos gituis sa walay alamag unsay sumpay nagtukmod kanila sa kalaglagan nganong natuis Judas 3:23 buhi nya gamitong patay dito is 1 Corinto, unya pa inagbalik sa atong manuluwas, gamiton karon dayon aron mulusot kanay purgatory. Dito is so kung imong tuison, pag panuis pa lang gani nagtukmod sa kalaglagan. Pabor nga padung sa impierno. Sumugula mga kaigsunan nga niining puntuha. Di na nako iwason ang oras kay Brother Efren andam na ko sa pagpangutana. So daghang salamat no giwib ni Brad Ismael 20 kay 3 minutos. So karon mo undergo na po siya sa gitawag nato nga cross examination gikan sa atong affirmative. So 10 minutos nga pagpangutana pagasugdan kini Brad Ismael Bahinting no ang pangutana 10 minutos magsugod ang hagtik sa atong orasan sa imong unang pangutana Mr. De La Piña. Salamat kayo Brad Paul Alima o Brad Ismael Bahinting. Bago pag yung nadunggan ako nga nagiskot ang impirno sa dayong hinapos mo. Kanang impirno pasabuti mo mao ba ning kastigong way katapusan? Obisa Mr. Moderator kay dili impierno ang topic. Although malitok na to, but the issue is about purgatory. So, in my part, dili ko mutubag because ang pangutana dili sibo sa tema. So reminders no ang atong subject matter is purgatory. So Brad Efren dito lang ta sa atong topic of purgatory mao ipangutana sa atong negative side. Valid question Mr. Moderator kay ni litok man siya nya connection na siyang gitabi. So suma sa rule sa debate imong gitabi pagtanon di ka. Ingon mo ka impierno kaning impierno imong gipasabot litok gibantayan mo gyud kanako. Nilitok mo ka opening kastigong hangtod way pagkatapos everlasting separation from God. Mana ko niingon Mr. Moderator dili ko motubag kay dili sibo sa tema. So di ato focus ang negative no so proceed sa imong pangutana in line sa atong topic Brad Efren. Okay, dan salamat Brad Paul Alima. Matud pa sa 1 Corinto 3:15. Matud pa mo nga dili maogyod ang purgatorio. Ang explanation na pangutana makahatag baka bersikulo sa Biblia nga footnote explanation kay naman sa Nehemias 8:8 explain the meaning what is written in the text makahatag baka bersikulo Ismael 20 nga dili ng purgatorio pasabot bagang pangutana. Di na ko mohatag footnote kanang wording ko sa bersikulo. Kana di ayaw kay kanang explanation sa footnote kung ang gabutang sa footnote mo tuo purgatory amana ay purgatorio pero ang mag-footnote ana dili mo tuo purgatorio jamo kay purgatorio ana ba so dili footnote ay kung dili ang punto ang 1 Corinto 3 wa dihay pulong purgatorio kalayo sa Latin ignem sa Espanyol puigo kanang puro nga puigo kalayo ba puigo na sa Espanyol 1 Corinto 3:15 ignem na sa Latin kung ang Latin sa purgatorium maaji paggibutangan to purgatorium wala so latod pagkasulti wa pa na pa 1 minute so latod nga pagkasulti kanang teksto din ha nga imong kipangutana
dili necessary nga ang footnote mo ya kung gamiton kay nanukad ko sa bersikulo. Sunod pangutana, ang Judas 1:23 mo yung gimension kanina, sakmita gikan sa kalayo, nagmension kayo. Unsam na yung kalayo, impierno, purgatorio. Pero tubag, Mr. Monitor, papili na ko siya, kaya gimension mo siya yung iksiyam kong iyam na yung mo yung gipokus kanina ba. Ang pangutana, simple kaya, sa Judas 1:23, sakmita gikan sa kalayo. Unsam na yung kalayo, impierno, purgatorio. Dili impierno, di pun purgatorio. Ngano? Una, walay mabasa diyang word impierno. Ikaduha, walay mabasa diyang purgatorio. Unsa man ang kalayo? Naa sa ibabaw, kisait na daan, kadtong nagduha-duha. Kanang kalayo sa ubang nga bahin, butang ka na o kinaiyak ka na nga makapatok mo ni mong pagkadautan. Kalayo sa imong kinabuhi, dili maayo. So sakmita siya gikan sa iyong pagka maduha-duhaon, gikan sa iyong pagkadautan, pwede na gamit og kalayo. Pero ang kalayo di lang purgatorio, di pud impierno. Kalayo gud. Answers not responsive. Sir Brito, patubag palihog nga sa Judas 1:23, unsam ning kayuha diha, impierno, purgatorio, pili. So mitubag na ang atong negative side, no? So wa siya mo pili sa duha, wala sa duha ang iyang tubag, so di nato siya mapugos. So proceed sa sul pangutana. Karon sa base sa ating mga pamatud-an ko ang gagmay sa magig purgatorio. Ani supak man ka kadto nga matay ang gagmay sa o membro sa Yahshua HaMashiach, asam na padung galag. Ang panudlo sa Biblia sa padung ang kalag. Okay. Okay. Ang panudlo gyud sa Biblia 1 Juan 1:7. Nga kung nahiusa ka kang Yeshua ug magkinabuhi ka di sa kahayag, ang iyang dugo magahugas sa atong mga sala. Meaning to say, kung tinuod ka nga magtotoo, nasud ka sakop sa iglesia sa iyang lawas, wala kay sala nga gipitpit kay hinugasan ka sumala sa 1 Juan 1:7. Ug labi pa, aprian ako, kada adlaw jud ko mga pasaylo. Kanunay kung nagapangayag pasaylo. Plus, na pagkipasalig sa teksto, nga kung kita magkinabuhi na sa kahayag, ang dugo niya suwa nagahugas sa atong mga sala. So wala ko sala. Katong imong gingong namatay nga, wato di dito magtotoo pure. Wato dito magtotoo tarong. Matuban mo wa kaysa, wa ka mamakak Ismail Painting, wa kaysa kaysa Roma 3:10 kama 23, walay taong matarong makasala. Tungutan na makaka o subakas Biblia. Wa jud ko mamakak. Nagsulti man ko. Wa man pupud mag-ingon nga wa ko sa. Ikaw ra may gabutang-butang. Dili ang buti pasabot ang tao, ang ako bitong gipasabot 1 Juan 1:7. Sa diha nga nagkinabuhi ka sa pagtuo, ang dugo niya sa nagahugas kanimo. So meaning to say, kung nakaisala, nahugasan ka. Plus, mangayo pa yung kapasaylo. Wako mag-ingon nga wako sala. Wako mag-ingon nga ano kung mga wako sala. Nag-isgot ko nga, ingon magani ko nga, adlaw-adlaw kung mga ipasaylo. Ingon ko kay ko sala. So Mr. Moderate, Brad Efren, ang punto sa akong tubag, nagpasabot, basta kay ikaw tinuod nga magtotoo, hinugasan ka sa dugo ni Yahshua. Klaro kayo na-record doon, sige replay ba ito na ito, ngayong gawa kay sa klaro mo kayo kay hinugasan ka sa lugo, wak kay sa punta na Roma 3:10, Roma 3:23 para ito, proceed na klaya no nga punta na para di mga mo itong bagya po na sunod punta na karon kay gagmay sa magig purgatorio di mo ito impierno kay impierno dago magsa silutan niya, madawat ka na dili negative bitaw ko. Hindi mo aging purgatorio. Wa may purgatorio sa puy agion. Panudlo sa Biblia, wa gud magtudlo og purgatorio sama puy agion. Busa, ni amang ko sa negative. Tanan nga imong bersikulo nga panggamit sa mugig purgatorio. Ug atong i-define ang word purgatory base sa inyong definition, nya akong i-apply sa maong mga teksto nga imong gigamit, di gud mo pasar. Laktod ang purgatorio naara sa inyong doktrina, wala sa panudlo sa original nga iglesia. Sunod pangutana, ang gagmay sa nga nangamatay membro sa Yahshua HaMashiach
di man na wa may bulingon makasud sa langit gabi sa impierno may dagko. Asa man ang mga kalagaron, Brad Ismail Binting? Wala lagi sa among panudlo nga nang mamatay nga walay kamay sala. Gitudluan mami sa panudlo sa Biblia nga kung nakay sala isugid. Unya plus kung nakinabuhi ka diya sa kahayag kay tinuod makang iglesia, hinugasan ka sa dugo. Nakinabuhi ka matarong. So, wala ko ingong naigamay sala, nga mamatay gamay sala, limpyo ko kada adlaw kay nga ako pasaylo, pagkatapos napagitugo nga nagahugas kay lawas kuko ni Yeshua. Di pwede nga yang lawas hugaw. Kihinluan gina niya. Ang panguta na Mr. Brito ni Ismail Binting kay sa anuhan o notso, way taong matarong kasala kita. Ang iyang mga membro, pilan na ni katuig ilang miyo, Yeshua Hamasyad, ang gagmay sa na nangamatay, asa man padung ang mga kalag nila karon. Tubag na wa ko may mutana og hinluoy sa dugo. Tubag na, di wa ko mutana hinluoy sa dugo. Asa na impierno, purgatorio usa nang ngalan sa inyong gibsabot. So ako nga ipaabot ang pautanan no nga kana naong nangamatay yung membro ba nga wa mahugas ya kilang sala sa kalibutan pa. Kaya imong tubag katumang nahugasan, so namatay nga wala kasugid sa ilang mga saa, so namatay sila in the state of sin. So mao na ang point sa pangutanan ni Brad Efren, asa man na mabutang nga kalag kanang mga nangamatay nga inyong membro nga wa sila kasugid, so na sila sala nga nadala nila sa ilang kamatayon. Tubag ako. 1 minute per call. Duhay tubag nako. Unang tubag nga ang maong nangamatay nga naay sala, dili na tinuod magtotoo. Ngano, wa sunda ang instruction sa kasulatan. Kami ginatudloan namo, naay panahon makasala ka pero dali kang mga pasaylo. Nagpasabot nga hinlo. So kadtong nagpakasala nga magtotoo nga giingon nimo magtotoo, dili to siya tinuod sakop sa iglesia. Ug ang dili tinuod sakop sa iglesia, dili moadtog purgatorio, maghuwat sa adlaw sa paghukom. Kay dili siya kauban sa matuod nga iglesia nga puhaon niya sa sayang second coming. Apil na siya ngadto na sa judgment, sa white throne judgment. Time bro, time. Okay, sa di pa ang last question, diakdari sa tono ang pag-abot sa presensya sa atong presidente sa Catholic Defenders sa Tagbilaran Diocese, Brother Kaloy Abuyabor. So one last question na lang o katapusan po nga tubag sa pangutana, Mr. Bahinte. Okay. Last nga pangutana, Brad Ismail Binting. Kan matud pa nimo nga hinlo na mo, wa mo gagmay sa unuan unot sa taong may uway sa bakakon. Pangutana, namakakay ni o nagtugang nga sinod? Wa ko mamagkakoy. Wa man po ko mag-ingon nga, wa ko sa pagkapagani ko niingon nga, wa ko mag-ingon nga, wa ko sa. Di ba niingon ko nimo nga, adlaw-adlaw ko mga pasaylo. O mao nga, nagpasabot nga naay panahon nga magkasala, pero kung ikaw tinuod nga naa ka sa kamatuoran, the time nga imong tanaw sala, dali ka makapangay pasaylo. Bisan kapila ka makapangay pasaylo, pwede basta gipasaligan ka sa unahuan City nga ang dugo ni Yeshua magahinlo ka nato. So in other words, as a true believer, you're walking on saman pinasaylo, hinlo ka atubangan niya. Ano na kang nangay pasaylo? Bosa dili applicable lang yung pangutan na ko kay iyaman kong giisiwan nga wala ko sala, wa ba ako mingon mapisala. Okay, salamat kayo no sa nindot nga pagbayloay sa pangutanang tubag o in public. Lamano. So lamano sa maayong kabubuton sa nindot nga discussion nato. Sumuin ang atong dialogo sa pagtuo sa topic about purgatory sa summary period. 5 ka pangutana, 5 ka minutos ihatag nato sa negative side sa iyang sumaryo o ang katapusang speaker ang atong affirmative sa iyang 5 usab ka minuto nga summary period. Dahil human sa atong summary period,
mo sunod gilayon ang pangutana sa atong mga audience, either kang Brad Ismail Bahinting, either kang Brad Efren de la Piña. So proceed ta sa atong 5 minutos nga summary period alang sa atong negatibo. Brother Ismail Bahinting, timekeeper, magsugod ang iyang 5 minutos sa iyang pagbungad sa iyang unang mga pulo. Okay. Ang among gidibatihan sa affirmative side nga ang gamayng sala moagig purgatoryo. Aron mapabarog niya ang iyang tema, migamit siya mga bersikulo. No? Ug ang mga bersikulo nga iyang gigamit, ako nang gikoreksyonan kaganiha. Wa gi usa nga pwedeng ingnon nga purgatoryo ang bersikulo. Siya ra maoy nag-istorya nga purgatoryo. Og ang rason nga nung dili purgatoryo, akong balikon parang mahashasan pa kayo, ang Judas 23 dili reperado purgatoryo kay buhi nga nagduha-duha og nga sakmiton sila gikan sa kalayo, dili reperado ang kalayo ug impierno, dili reperado ang kalayo ug purgatoryo kay buhi, kundi gihulagway ang ilang pagkadautan, ang pagkamaduhon hangtod diri sa ubos na ay mga buling nga kinaiya. Mauna nga usana kabutang nga diin makapahatod kaniya ngadto sa pagkasinilutan din sakmiton kay gihulagway na siya kalayo. Pero balikon ko, ang kalayo diha dili purgatoryo, dili impierno. So kinahanglan luwason siya, pero dili siya reperado purgatoryo. Diha ang problema kay sa gikayon ko na way mabasa nga word purgatoryo, way mabasa nga impierno, pero gihulagway ang word nga kalayo, mao ang ilang pagkamaduha-duhaon o alang ilang nasikuan pare. So mao na mga kaigsunan. Sunod, bigamit sa 1 Corinto kapitulo 3, istadihi ang 1 Corinto 3. Una, ang 1 Corinto giyoy naghisgutan diha nga naay nagsuffer nga naganto sa kalayo sa purgatoryo. Unya, gawas pa, kung nag-iistorya, is to test sa ilang work, not to purify. Never gigamit ang to purify. Ikaduha, ang teksto nag-refer og kalayo, pero inigbalik niya siya. Ibutiyag niya pinaarga sa kalayo. No, 2 Tesalonica 1:18, inigbalik niya uban sa kalayo. So in other words, ang gi-refer niya, always refer to the believers, all the believers. Aki niya na, dili pwede yung purgatoryo, kay purgatoryo, pilar mo na kabuok. Itong gamay sala. Para nila, so dili siya applicable nga ingnon niya purgatoryo ang 1 Corinto 3:15. Mao nga mga kaigsunan natong sabton pagayo nga delikado nga magtudlo ang usa ka pundok 2 minutes ka ang iglesia baya nga original mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Ug kinsa to sila mga Israelita. Ang mga apostoles di na kamo kay mga Israelita in taon to ang original nga iglesia. Unya sa buhat sa Hebrehanon kapitulo 8 bersikulo 8 nag-ingon ang langit ng Amahan nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali kanako og sa katawhan sa Israel. So sa pagpanday sa bag-ong kasabutan ang kasabot mga Israelita, dili mga taga Roma, dili mga Grego. Unya Juan 4:22 miingon ang atong manluwas ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. So pagtulunan sa mga Hudiyo. Mateo 19:28 ingon siya sa kamong dusi ka mga tinun-an ang tagsatag sa kaninyo didto niya sa bag-ong kalibutan maglingkod sa trono o kamo ang magmando sa 12 ka banay sa Israel. Mga Israelita. So mauna nga ang punto din nga akong nakita kay sila may original, siya mo may purgatoryo. Ang purgatoryo naras Katoliko, pero ako ilay kasulti murag apil ni ba, murag pabor lang nga funding ni ba kay billion and even trillions ang na-income sa simbahan. Tingali lang ha, kawa matay exact nga computation, billion and even trillions na naka-income nagpasakal, pinagkalakalag billion na kitaon sa tibok kalibutan na, pero wala day purgatoryo, murag nagmatag morning taniya.
Natag mo rin. Salamat. So salamat sa 5 minutos nga summary sa atong igsuon, Brother Ismael Bahinting. So ang last 5 minutes atong ihatag sa atong afirmatibo sa iyang 5 ka minuto nga summary period. Brother Efren Yap de la Piña, ang imong 5 minutos magsugod sa pagsugod nimo sa pagsulti. Salamat Mr. Moderator Brad Paul Alima. O gato recognize ang Presidente Brad Galoy sa Archdiocese of Tagbilaran. Ako lang kauntira na explain sa rebuttal katong sa rebuttal kang Ismael Bahinting ang simbahan na napit ng warta. Billions o pila to ka libo. Muna pasangil sa mga non-Catholic churches nga ang wartang simbahan. Wala na mga wartang simbahan, makakwarta lang. Wala na mga wartang simbahan, makakwarta. Nga naman, ang misa kana mga kalagpabisahan na panahon sa kalagkalaga na libreng walay bayad na. Asa mabasa na 1 Corinto 9:18, it is privilege to preaching the good news without charging for it. Unya sa buhat 8:20 matod pa ni Apostol Pedro nga unang sa tupapa sa Iglesia Katolika, dili mapalit og salapi ang maong mayong balita. So kanang wartang gigamit sa mga Katoliko, suhol na sa kagos pare. 1 Pedro 5:2, si Gideon Cebuano ang trabaho sa pare pagmisa, trabaho na niya sa Roma 4:4 ang trabaho kinang suhulan man. So suhol na sa 2 Corinto 11:7 matubang San Pablo nga sa kapare apostoles Roma 15:16 pare San Pablo ningon siya nga iwalig ko may balita nga walay bayad pero mga ikuksul sa mga iglesia na aron pagpadayon pag-alaga at suban suhol na una nga libre nga walay bayad na kanya kung sama ng kwarta dahil nila pagkamit sa daily maintenance sa simbahan kurinti uban pa tubig niya may buko-buko ng parit na may tiyan sa 1 Corinto 9:13-14 hope preach the gospel and get their living from it. Kung kinsa ito nagwalis may malitaan na sa mabuhay. So kanang pare mga pare obispo wala mga warta kundi makakwarta. Isaiah 61:6-7 ang mga pare madato nga nung madato man may sakinan gumikan sa Lucas 8:1-3 Lucas 8:1-3 si Jesus Christ labang pare Hebrew 3:1 kaya nailabaw na yung mga ubos ka pare Marcos 3:14 King James Version he ordained 12 ini mga babae mga kwartahan nihatag ni Kristo mga apostoles mga bahandi mga kaptangan di ka mga kwartahan pare ana muna nakakwarta sila gumikan sa membro nga generous kayo niya si Pastor Bahinting wa may membro Auto limbar ka po tingali. Mabita wala siya motubag sa pagkatana kanina nga kanang membro niyo gagmay sa kumamatay asa na padung. Ang tubag hiluwag dugo kuno. Layo di responsive yang tubag ni Joseph. Oh muna nga wa ko mo gamit to mga 2 minutes. So ang iyang explanation klaro kayo kaya yung usad ka gitawag og 1:44 ba wala laing kanang mudapig sa motoran bakakon o limbungan ano man tanawa tuis-tuis sa diskarte niya sa 1 Corinto 3:15 ipamataan ang usam ng kalayuhan kung ako mabasa explanation sa mga Bible scholar purgatorio walang tayo mabasa bersikulo hindi ko nang putnot pero Judas 1:23 usam ng kayuha impierno purgatorio ni Huno kadiyot mga trisikan si Ismael Bahinting naglisod sa tubag ito klaro man ang Judas 1:23 dili niya pamilyar iyang kipuknit sa kung saan niya marunong sad unsa man ang kayuha sakmit na gikan sa kalayo purgatorio na ngano man masakmit ba ng impierno kastigo ngay katapusan kining gitawag og hangto-sangto na huway pagkapalong ang kayo. Pero ito na yung po ni Ismael Bahinting di ni impierno, purgatorio lang. Kaya ito na yung puan. O niya, 1 minute. So, klaro kayo nga ang akong presentasyon gikan kanina, wagin mo sa ni Ismael Bahinting. Kaya wa siya'y mahatag nga ang mga namatay gagbay sa madto sa impierno. Si Kristo sa Lucas 12:47-48 nakasagamay silutan ng sugamay.
ang nagsadap silusop nako kay Diyos justisya man. Salmo 7:11. Adulterium ad Domini we salvot bitset rectus corde. Tagakwak-wak na sa mga kahoy ng Latin. So ang ako ipabarog nagpabiling tinuod wa gyud sa kaninon lang uguba sa kong ipabarog. Salamat og may gabi. So daghang salamat sa atong espesyal nga bisita, ang atong main event, Brad Efren Lafinia o Brad Ismael Bahinting.